So, unsa na update na karon? Para na may naman sisi. Madam na. Mara pa yung lada. Wa si magbuka ko may karon pa mitugon. Kami gani nangaluya ko man pa mamitog. Ari mo agi oh. Latay-latay diri. Ha? Pwede karpet lang sa. Pare hagitag mga bay, ma'am. Mga bungkag. Amaw man ta man. Bungkag bay. Ag isa ka bay te katong daan nahurot, ag katong payag ray nabilin. Katong habuhan. Welcome to Malaban ang kabinet. Dire dai padung sa inyo haglubi mods. Saman. Among hatag nimo. Wato man ta. Wato man kita lang. Nagkukay ta bitaw man Joshua. Mohon numero tong next huno nya mo ko ni. Hoy na ko ni signal sa Tagbilaran. No ama. Pero way 40. Way 40 pero ni mga generator. Thank you. Ni Aris yan nimo? Wa da na aras sa kasada. Hey tagi mo atong Tagbilaran nya wa man tay kasada. Yung kauban. Siglulingi ko putan mo. Suso man siguro to matong paglabay. Aning hay lang po ko kay best ng muscle ko. Wa mo kadungo ko sa ting istorya. Joshua unsa ingon man dana ah. Kaya hinga na lang pug ko. Oh, nya nag-vlog dai mi man. Susi po to nimo. Nasa kagila ha. Bo mo adto lagi ta karon. Anya na gud. Nangahilo pa man ka. Wa na oy nagkuan ako kay hago ko. Igo pagay ko nanguhas mga ako nang labar ko sanina man di kapoy pa mo oy. Hi guys. Pag man nang imong kumbati ma'am kung makatog na. Thank you so much for the kuan. Snack na nimo kay nang mihilo ro ka. Kanaw ko mga entaw jud ha imong uniform. Hingan aja kamo ama gatong isa ka bay. Entaw sa. Di na mo imagine. Ako sila ti Marie Chris nga kuan. Bulabang. Hello. Kana lagi may stay strong kayo. Adi na mo stay. Wa mi dito mas magguwang dito la ba. Hala kahayag jung mo susi diha. Lu. Mapusing lagi dayon ba oy. Check ko man. Sige. Lulu. Di na ti pa ilaw nga nagkuanta nagpandemic man. Magpa